Cebu Provincial Health Balamban. Daghan nagkausaban matud pa ni Dr. Nikki Catalan. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, Grigi. Yes, kipariyag ni Capitol Piso Public Health Consultant Dr. Nikki Catalan ang iyang kalipay sa pagkangangha human sa iyang pagbisita usab sa Cebu Provincial Hospital dito sa may lungsod sa Balamban niadtong milabayng semana aron personal niyang masusi ang dagan sa serbisyo sa nasong tambalanan ug ang nagpadayon karong pagpalambo sa mga pasilidad niini. Atol sa pagbisita, gisusi ni Dr. Catalan ang nagpadayong renovation sa infrastruktura, ang mga medical equipment o naglibot sa ubang mga departamento dito mismo sa tambalanan aron hisayran ang mga pinahanglan alang sa dugang pang mga kalambuan. Usa sa nakuha sa atensyon ni Catalan, buang kalambuan sa Radiology Department dito mismo sa isgutan nga ospital. Matod ni Catalan nga dako ang iyang kalipay nga iyang personal nga nakita ang padayon karong madugang nga serbisyo nga nihatag sa CPH Balamban ngadto sa mga pasyente. Sa pagkaron ang tambalanan adunay ultrasound, ECG, X-ray o CT scan o padayon usab ang installation sa bag-o nga mga mammogram machine. Dugang pa niini bago usab ang nakadawat og siyam ka radiologic technologist ang mga tambalanan aron usab mas panindot pa ang serbisyo sa mong departamento. Bisan giangko ni Catalan nga daghan pa ngayang buhaton aron mapalambo pa ang healthcare service sa probinsya. Pabutyang usab niini nga malipayon siya sa dakong pagbag-o nga nabuhat sulod sa 10 ka bulan sukad nga milingkod ang iyang inahan nga si People's Governor Pamela Pambari 4 ilabi na mahitungod sa pagpalapad sa radiology service dito mismo sa ospital. Atol siya pagbisita, gisusi usab ni Dr. Catalan ang bagong nahuman nga outpatient department kun OPD building sa maong tambalanan. Gilagway kini Catalan nga dako og matabang sa pag-decongest sa mga main hospital building sa giyon nga mabalhin na usab niini ang outpatient service sa mong benepisyo. Dugang pa niya nga dako gid kining matabang sa operasyon sa ospital ug mas hapsay pa ang pagkatiman sa mga pasyente diha mismo sa lungsod sa Balamban o kasikbit nga mga lungsod. Nasayran nga ang mga lakang kabahin sa parayon karong tinguha sa probinsya sa Sugbo sa pagpaligon sa healthcare service pinagi sa pagpaayo ngadto sa mga pasilidad, pagdugang sa medical equipment ug ingon man pagpalapad sa serbisyo nga madawat sa katawhan. Sa ato mga katropa diha nga kalubog ug nakalap ang pananaw, inom karon na og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata. Ano na kinilutin? Beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.